Nak, Yes po, Mama. sabi ni Teacher Ann, mag-help ka daw po mag-clean up sa school every morning po. Dili lang po magtabang. Kay? Mahugaw po. Ha? Ang tanan mahugaw gamay. Sagdi lang, mag-wash man sa hands after. Ilang t-shirt po. Hugaw po ilang t-shirt. Maghinay, pag mag-clean up gani, mag-use lang sa hands and then dili mag-touch-touch sa uniform or sa clothes. Opa. Ha? Every morning ha? Opa. Mag-clean up sa school ha, mag-help po. Pag ma-dirty, mag-go sa sa washing area, mag-wash ng hands, dili mag-wipe sa clothes ha. Opa. Para happy si Teacher Ann, mag-help ha. Opa. Mag-unsa day mo every morning? Mag-ibot og sagpot. Unya. Mag-unsa pa jud? Wala. Wala na. O, okay raman na. Mag-ibot og sagbot, magpunit og Dahon. dahon. O, okay lang na. Pag ma-dirty ang hands, mag-wash ng hands, tapos dili i-wipe sa clothes ha. Opa. Mag-help na ka mag-cleaning ha. Mag-clean up sa school ha. Opa. Okay, salamat. Kailangan